Anong ginagawa mo? Oh no. Si Sodia, okay? Sana. Oo, di nahurot ng sudan ha. Oh no. Tigsong kabler. Sa may pangalan mo? Kat? Katirin? Amo, dahil iring na ka nga. Dako. Katirin. Iring nga dako. Yee, ka pa more. Utdag yun sudan. Oh no. Ipangitang mama. Asan ang sudan na rin? Ilan sa kat? Oh no. Ano? Lamiya sa sudan eh. Dadi. Kaya. Bisa What? dari humbak din na sud. Kapag kalamiyan, sa na siya dahil hinasal. Kaya yun. Ba siya na tag-jis dira? Tagpila ta tulos jis? Oh no. Sungkab ang sudan. Ang sanam saga? Manungkab na saga? Ano sa may pangalan mo? Oh no. Manungkab na saga? Tit. Kamot na. Oo. Burot ni sudan. Oh no. Lan pa mo. Oh no. Oh yeah. Mga sudan. Me. Wow, kaya pa? Oh no. Kaya. Wapta di ka ba? Tapos mama bitaw. Oh, di bang hibaw mama, mabayar. Sige, makabog. Bye.